Karon adlaw sa Lunes sa ikanapulog upat nga semana sulod sa tuig. Sa ebanghelyo karong adlawa, duruha ka tawo ang nakasinati sa makaalim nga gahom ni Hesus. Ang opisyal sa sinagoga nga puno sa pagtuo miduol kang Hesus nangaliyupo sa ngalan sa iyang anak babayi nga dili palang gayudugay namatay ug ang babayeng gitalinugo nga sa tago miduol ug mihikap sa biste ni Hesus. Silang duha nangita sa makaalim nga gahom ni Hesus. Tataw alang kanila nga daw dili na maagwanta ang ilang giantos ug mituo sila nga itanyag ni Hesus ang ilang gitinguha. Mahimong silang duha wala masayod nga pagtuo ang gikinahanglan aron ihatag ang ilang gipangayo. Apan nakabaton sila niini sa bisan wala pa sila muduol kang Hesus. Ang pagtuo maoy kondisyon aron mualim ang gahom ni Hesus sumala sa gipangayo sa opisyal ug sa gitinguha sa babayi ingon man usab kanato. Pinaagi sa akto sa pagtuo maoy bugtong paagi nga ang hikap ni Hesus moepektog pag-alim o pagbag-o. Ang pagtuo nag-andam og maoy basihan aron ang gugma sa Dios makalihok diha sa ila ug sa atong kinabuhi. Ang pagtuo mao ang yawi nga mobukas sa ganghaan sa langit aron atong madawat ang grasya sa Dios. Pinaagi sa atong kamatinud-anon, muambit kita ni anang mga langitnong gasa. Pamalandong. Unsa man ang kinahanglang ayuhon sa akong kaugalingon? Nagmatuohon ba ako sa makaalim nga gahom ni Hesus? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Mibiya si Jacob sa Berseba ug mipaingon sa Haran. Nahiabot siya sa usa ka dapit ug mipahulay siya didto kay gabii naman. Mihigda siya aron matulog og bato ang iyang giunlan. Unya nagdamgo siya ug sa iyang damgo nakita niya ang usa ka hagdan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsaka kanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya ug miingon kaniya. Ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan. Mudaghan ang imong mga kaliwat sama kadaghan sa abog sa yuta. Mukaylap sila ngadto sa kasadpan ug sa silangan, sa amihanan ug sa habagatan, ug ang tanang katawhan sa kalibutan, muhangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa pagpanalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Timan-i nga ubanan ug panalipdan ko ikaw bisag asa ka paingon ug dad-on ko ikaw pagbalik niining yutaa. Dili ko ikaw biyaan hangtod nga matuman ang gisaad ko kanimo. Unya nahigmata si Jacob ug miingon siya. Wala ko hibalui nga ania di ay ang Ginoo niining dapita. Ug nahadlok siya ug miingon. Pagkabalaan di ay niining dapita. Kini gayud ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit. Sa pagkabuntag, sayo nga mibangon si Jacob ug gikuha niya ang bato nga iyang giunlanan ug iya kining giugbok silbing handumanan. Unya gibubuan niya kiniglana aron ihalad ngadto sa Dios. Ug iyang ginganlag Betel ang maong dapit. Kaniadto, Luz ang ngalan sa maong lungsod.
Unya naghimog panaad si Jacob ngadto sa Ginoo ug miingon siya, kun ubanan mo ako ug bantayan sa akong pagpanaw, ug hatagan mo akong bisti ug pagkaon, ug kun mahiuli ako sa balay sa akong amahan nga walay kadaot nga mahitabo kanako, ilhon ko ikaw nga akong Dios. Ug kining bato nga akong giugbok silbing handumanan, mahimong imong balay, ug ihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanang ihatag mo kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan sa labing hataas, nga anaa magpuyo sa landong sa makagagahom. Ingna ang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug akong kuta, ang akong Dios nga akong gisaligan. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kay luwason ikaw niya gikan sa litag sa mga ngayam, gikan sa makalaglag nga peste, sa iyang mga dagang iya ikawng panalipdan, ug ubos sa iyang mga pako mudangop ikaw. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Tungod kay midangop siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, ug tubagon ko siya. Manaa ako uban kaniya, diha sa kagul-anan. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babayi, apan adtua siya ug itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babayi nga gitalinug-an sulod na sa 12 ka tuig, miduol sa luyon ni Jesus ug gihikap niya ang sidsid sa iyang bisti, kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, kun makahikap lamang ako sa iyang bisti, mamaayo gayud ako. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babayi ug miingon siya, ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo. Ug niadto gayong gutlua, naayo ang babayi. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tawo nga nagkaguliyang, miingon siya, gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Tungod niini, gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tawo, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gikupta niya ang kamot ug mitindog ang bata. Ug ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.